Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, karong adlaw gisaulog nato ang solemnidad or dakong fiesta ni San Jose, isip bana ni Santa Maria Birhen. Maing pista ninyong tanan. Basta way hikay kayo, hinay kayong tingog. Karon sang adlaw gisaulog sa atong Archdiocese ang birthday sa atong Arsobispo Jose Espalma, ika-75th birthday niya. So dako rong selebrasyon sa atong Archdiocese, atong iampo ang panglawas o ang kinabuhi sa atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Jose Espalma, o ang kalihukan karong adlaw mahimo untang malamposon ang ato sang kalibutan, atong iampo nga ang atong mga leaders, labi na gyud ang mga amahan sa pamilya, amahan sa mga organizations, amahan sa nasod. Maliwat unta ni San Jose nga usa ka panday tighimo o pagpalig-on sa panimalay ug mga balay ug sa pagkamapaubsanon ug sa kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom, gitugyan mo ang sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao ngadto sa buutan nga pagbantay ni San Jose. Ubos sa iyang panabang, itugot nga ang imong simbahan magamping niini kanunay ug magdala niini ngadto sa kahingpitan diha sa iyang tahas sa pagpangluwas. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Niadtong gabi una, gisultihan si Natan sa Ginoo,
Ingna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ko nimog balay sa nga akong kapuy-an? Ug inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug ligunon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod ug usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awitan hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinod anon. Kay mingon ikaw, ang akong kaluoy, nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit, imong gilig-on ang imong kamatinod anon. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Naghimo ako kasabutan, uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Muingon siya kanako, ikaw akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunhayon ko ang akong kaluoy alang kanimo. Ug ang akong kasabutan uban kanimo, nagabarog nga malig-on. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining sa ara, dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya ug gimatarong sa Dios. Busa ang saad gipasikad sa pagtuo, aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham, dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili ni adtong nagtuo sab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa ang saad maayo gayud atubangan sa Dios nga gituuhan ni Abraham, ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay ug maoy nagbuhat sa tanan pinaagi sa pulong. Mituo ug milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya'y kalauman nga mga napa, busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa kasulatan, ingon ni ana kadaghan ang imong mga kaliwat. Busa si Abraham gimatarong sa Dios, gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalay kung siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot, nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao, busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jose or San Jose, murag
gitawag ni siya sa sinugdanan nga pakapin sa atong kaluwasan. Kay si Jesus magyud mao'y atong kaluwasan nga gitag-an diri sa unang pagbasa nga mao'y atong manluluwas, mao'y gituuhan ni Abraham nga gihisgutan sa ikaduhang pagbasa nga nakaluwas pod sa pagkaway anak ni Abraham ug ni Sarah. Di man gid si San Jose mao'y murag tawag na to bagi-agian sa similya aron matao ang Mesiyas. Mura ra siya og pakapin kay mabdos na mandaan si Maria sa dihang iyang gipangasawa si Maria. Pero legally speaking, si San Jose amahan gyud ni Jesus legally, pero biologically si San Jose ama-ama ra ni Jesus. Dako ba na nga role o gamay? Ama-ama ra, stepfather, sama na, gamay ra na nga role o dako? Namagay ubang ama-ama, unayon pag mulistiya ang ilang stepdaughter, di ba? O na, usahay, dagko kay ng problema sa atong katilingban. Dili kay na dako nga role oy kung sa atong kuan karon, kung sa atong kahimtang ba kanang tawhanon nga kahimtang. Pwede ra ginagbiyaan ang ama-ama, pwede ra ginagdili kayo mobalyo ang anak-anak. Pero lahi ang kahimtang ni Jose ug ni Maria niadtong ilang panahon, kay ang babae sa unang panahon basta mamabdos unya way bana batuon hangtod mamatay. Nya kun wap ato pangasawa ni Jose, si Maria unta pagdako na stiyan ato mga 5 months, 6 months, di to kapanganak, batuon to hangtod mamatay, maapil og kamatay ang bata, di matao. Sa to pa sa pagkatao sa Mesiyas, purting dako ag role nga nahatag si San Jose. Kay murag di gyud tumatao ang Mesiyas ingnon talang punga dinhis kalibutan, dito siya mahimong flesh, mahimong tao, mahimong Santo Niño, mahimong Nazareno kun wap a pangasawa ni Jose si Maria. Ana. Sige, lingiyay mong tupad. Ing naog namatay pas Jesus, impierno unta ka. Ing naog namatay pa si Jesus diastiya ni Maria na impierno na unta ka. Kay ang nakaluwas nato kanimang pag-antos o pagkalansang ni Jesus sa krus o ang iyang pagkabanhaw o niya kay di man unta na mahitabo kung wapa pangasawa ni San Jose Maria, di purting dakuha sa problema. Hinoon ang Ginoo makahimo mangyod sa tanang butang. Pero sa ato lang nakita ba sa sit-up sa kalibutan. Mao na si Jose usa ka modelo. Modelo sa kaluwasan o sa mga tao nga gustong muluwas. Gilingian na sa imong tupad, ina gusto kang muluwas nako. Na gusto ka muluwas nako. Kay usahay ra ba ang ato ra gyung pangitaon ang atong kaluwasan. Pero kanang imong tupad, kanang imong silingan, ikaw ba yasan maoy gamiton sa Ginoo aron maluwas na? Nya kasagaran gyud imbis makaluwas tas atong isig ka tao, makahatag tanilag kalaglagan, kadautan. Kumusta maron atong mga leaders nga maoy gipiyalan sa Ginoo para maluwas ang atong katilingban? Nagtuman ba sila sa ilang misyon sa kaluwasan o wa? Mustaman. Kaya ka muna lang dahil balansi-balansi. Unsa may mahitabo kung ang atong mga leaders o kitang mga leaders sa pamilya, sa kumpanya, sa simbahan, sa mga organizations, sa
leader sa munisipyo, leader sa barangay, leader sa probinsya, leader sa nasod, leader sa legislative branch, leader sa executive branch, leader sa judiciary. Iapil na lang sa natong leader sa ICC. Nana, unsa may timailhan nga sila nahimong manluluwas. Ang pinakauna, sama ni San Jose, mutuo sila sa pulong sa Ginoo. Ang pagtuo mo'y makaluwas. Matod pa diri sa unang pagbasa, wa mahimong balaan si Abraham, wa mahimo ang kaluwasan tungod sa pagtuman sa balaod. Kanang atong pagsigig tuman sa balaod nga mo'y gilalisan ron sa atong mga lawyers kung doon na ba'y legality ang pagka-aristo ni President Rodrigo Duterte o ang iyang pagkapriso karon dito sa The Hague nga prisuhan sa korte sa ICC. Naabay legality, valid ba to or invalid? Balaod na. Kung ari ka maminaw sa anti-Duterte, valid. Kung ari ka maminaw sa pro-Duterte, invalid. Kinsa maroy atong tuhuan ani. Nga pulos man sila na ay rason. Kanang impeachment sa Vice President nga 9 hours ra, more or less, dito sa Kongreso, valid ba na or invalid? Balaod gyapoy basihan, ana maglalis gyapon. Kanang AJK nga gi-accuse ngadto ni President Rodrigo Duterte sud atong mga 8 ka tuig niyang gi-accuse 2011 hangtod 2019. Valid ba na? Unsa na? Culpable ba siya? Crimes against humanity ba na? O hero of humanity si President Duterte? Ang mga anti-Duterte, crime against humanity, balaod gibasihan. Arisag ka sa mga pro-Duterte, unsa man sad? Hero of our humanity, of the humanity. Unsa may may yung tuhuan na. Gilingay mong tupad. Ingnaon sa man ka antay o pro? Ingnaon sa man unsa man ka antay ka pro? Na. So ang una gyud, kanang mutuo ta sa pulong sa Ginoo o sa balaod sa Ginoo. Ug unsa may balaod sa Ginoo? Sa may balaod sa Ginoo? Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ayaw gyud pagbuhat og butang nga para lang sa imong kaugalingon. Mao to si Jose, na aksyon siya ka self-centered. Matod pa sa atong ebanghelyo, pagkahibaw niya nga mabdo si Maria, ni aksyon siya og lakaw. Pero gitawag siya buutan nga tao na at least napay degree of care sa iyang isig katao. Dili niya gustong pakaulawan si Maria. Naapa na ni San Jose ba nga, pero nakaingon gid siya, unfair gyud kay ni. Mao na nga ako na lang yung biyaan si Maria, pero hilom lang aron dili gyud nako siya mapakauwawan. Kay ang sakto gid atong buhaton ni Jose, i-report man unta to niya sa authority. Kay siya man maoy dunay gitawag og gibati nga inhustisya. I-report gito sa authority. Pero si Jose hilom lang. Ninduta untag maunay gibuhat sa administrasyon ni President Marcos no nga may bagyan natang i-report sa ICC pero hilom lang ta. Kita lang dinhi ang mag-process gyud sa atong nasod. Di na lang nato i-apil-apil ang foreign courts. Nindot unta no? Kanang ato pinasan Jose ba? Kanang solve it in yourself. Solve the AJK in our country because we have a very functional
justice system dinis atong nasod. Muna nga importante kayo ang kinaiya ni San Jose. Kay si San Jose nagtuman gyud sa sugo sa Ginoo. Love your neighbor as yourself. Sa dihang si San Jose nakabati sa sulti sa anghel, ayaw kahadlok. Kay kanigong mahimutang self-centered, hadlukan man ta. Daghan karong ni Akyos nga kini kunong gibuhat nga gipadala si President Duterte ngadto sa ICC aron didto i-confine kahadlok kuno ni sa atong mga present nga mga leaders kay gusto sila nagyoy magdumala sa Pilipinas nga wa nay makailog niining ilang gahom niya. Kay ang mga Duterte kuno maumay makailog ingon sila nahadlok ang atong mga leaders karon. Kanibang gitawag nato bag mga political competitors nila. Yang ligo ni nga competitor da ato ning tumbahon dili sa eleksyon, gamitan ni nato sila og rejection, ginamit ang balaod. Munay self-centered nga mga leaders or self-centered nga tao. Kanabang di ka makig sana duwa nga patas imo o sa silang piangan. Inomdom ko ana nga dunay gipatay sa tarian tungod kay gihiluan kuno ang iyang manok. Kana bang inigsabong kuno ba na kamo mga manariay nga ni aron dinhi na ana nasa kuno usaya na kanang sana pikon kunong pako inighikap o tiil nga ay ginagpahikap ha kahikap na piangan ng manok nimo dili ba patas nya unsa may patas unta nato kanamang eleksyon. Mo na ilang analysis sa uban nga nahadlok mo nang gigamitan og kaning rejection, ginamit ang puwersa sa kaning balaod. Muna kanang balaod di gid na makaluwas. Unsa may makaluwas pagtuo nato sa pulong sa Ginoo. Si Jose pagkadungog niya sa pulong sa Ginoo, iya nang gibaliwala ang iyang kaugalingon ug miadto siya ni Maria ug gipangasawa niya si Maria. Gihigugma niya ang sitwasyon nga dili nindot. Muna mudayeg ko ni President Duterte kay niingon siya ako ning atubangon. Ani ana ni katong pagdayon niyang sakay sa eroplano hangtod karon mao man iyang gisulti. Ako ning atubangon. Gani pagkaistorya kuno nila ni Vice President Sara, nagkaistorya naman sila dito physical. Ito amaron sa Netherlands si Vice President Sara, taron magkaistorya gi sila siyang amahan. Ang sulti gyud ni President Duterte kuno niingon nga uli na ngadto sa Pilipinas kay duna kay trabaho dito isip Vice President. Pagtrabaho dito ako ning atubangon. Ano ba? No. Ano bitang it's a long ang sa tingon niya it's a long legal proceedings. O mo na long gyud kay hearing sila atong niaging adlaw. Sunod hearing unya pa man sa September no sa to? September 23. Karong tuiga atong iyampo nga madayon. Basig i-post po na butangan na sa naglaing duha ka tuig. Long legal process kay anha magong duwa diha sa legal na ako na-assign man kog prisuhan for 5 years sa atong archdiocese. Naagi na nagpundo diha sa prisuhan nga tag napo na katuig na gani 15 katuig kay wap agyud mulihok ang ilang kaso kay sige lag ka postpone ma-postpone karon sunod tuig na sad ang hearing. Na gani uban ma-postpone karon duha na sad katuig ang paabuton una na sad ang schedule sa sunod nga hearing. It's a long legal process. Gidawat na ni President Duterte. Congratulations Mr. President kay imong gidawat ang dili nindot nga dawatonon. Pero ang ato dinhing mga justices, ang atong mga legal nga mga anti-Duterte nga mga leaders, di gyud sila mudawat sa naong ni President Duterte. No?
Kamao sa ta silang maliwat ni San Jose nga mudawat ba papulion diri si President Duterte ug atubangon nila dinhi sa atong korte anhi dinhi ang duwa unta mingon sila dili patas basta nias ato may didto kay way maka-influensya na naunsa na Hinoo na ang patas nga duwa nias ato ngano man kay ang nagkiha ni President Duterte ang nagbuot nga maingon ana siya nga mapriso ang present administration niya dili na hinuna patas dihado pagani is President Duterte kay matod pa niya kung ano man siya ordinaryo naman siyang tao niya dili na noon mahadlok na noon ka kay dili patas nga di man pabor ni President Duterte ang atong administrasyon karon di naman sila unit team may tatog padayon pang unit team kay patas dili makaingon ta kon ang nag-accuse ni President Duterte anti-administrasyon unya si President Duterte ug ang administrasyon unit team gyapon pero karon di man so unsa may nakaingon ana nga dili patas kun anhi dinhi gid nato hiringon tinuod dili na siya sayon kana bitang moatubang kasnaong sa imong kaaway dili sayon ngilingi ay imong tupad ning na okay ra ka sa akong naong dili sayon pero kung maliwatan ni San Jose kinahanglan gyud nga ato ginang dawaton bekin sa dinhing mga asawaha sugod karon moingon na gyud ka nga ako na gyung higugmaon ang naong sa akong bana din agyod ko magyaw-yaw o magkusmod niya taas ang kamot tanawa di jud lagi ka kahigugma as yourself ngano man di kanang imong self di ay maglagot di kas imong self matod pa ni Kristo di majug ka maglagot sa imong kaugalingong lawas mo na ayaw sa kalagutin ang imong sigkatao na karon bitaw magsigig ingon ang mga pro Duterte bisan sila si President Vice President Sara hasta President Duterte ayaw gyud mo paghimo og rebellion og magrally mo must be peaceful rally ngano man maluoy tas atong nasod nga magkagubot gihigugma nila ang atong nasod kanunay ginang ibungat ni President Duterte kining akong gibuhat para ni sa atong nasod para ni sa inyong mga anak ug akong mga anak para ni sa kaugmaon sa atong nasod nakahinomdom ko katubitang pag nangumpanya pa ni ang si President Duterte pagka-presidente inigabot niya sa rally ang una ganyang buhaton iyang hagkan ang atong Philippine flag iyang hagkan ba igdayon niyang sulti unsay naa diha sa atong Philippine flag unsay naa diha kamo kibaw daghan ba yang napriso ana kay wa mo anas kamot pagkanta sa pambansang awit wa mo ana ba kiha unsa may naan ang atong Philippine flag nga hagkan kanunay ni President Duterte nay word diha nga nindot kaayo ang atong soberenya ang mamatay ng dahil sayo sinanga na ang mamatay ng dahil sayo mo na nga niingon gyud President Duterte ay ko ninyo dad-angad to sa foreign land dinhi ko kasuhi sa ato dinhi ko prisuha sa ato kay gusto kong magpakamatay para sa atong nasod pero kay tuwa man sa gida dito iya lang gyapon ang atubangon ang mamatay ng dahil sayo ano gilingi ako ng imong tupad inanaa ka anang prinsipyo nga magpakamatay ka para ning atong nasod ingna si San Jose nagpakamatay para sa kalibutan ngano makaingon ko nga nagpakamatay si San Jose para sa kalibutan tungod kay ang iyang giangkon nga anak o gipanalipdan nga anak mao ang manluluwas sa kalibutan iyang gihurot paghatag ang iyang gugmag pagtuo
niining maong bata o sa inahan niining maong bata kay nahibaw si San Jose nakataya dinhi ang kaugmaon sa kalibutan, ang kaluwasan sa kalibutan. Muna ato sa dunta ng puy-an ug ang atong mga leaders labi na gid ning atong administrasyon karon duna untay pagbati nga sama ni ana nga ang ato untang pagtan-aw ni President Duterte nga sama unta nga siya gyud kauban nato nga Filipino, kauban nato pagluwas sa atong nasod. ug ang ila sa duntang panig ni President Duterte nilang Vice President Sara magtan-aw sa dunta niining administrasyon nga kauban nato sa kaluwasan, kauban nato nga Filipinos. Kay kun wa ta anang panghuna-hunaa maglisod tag sulbad aning atong problema. Kung ang atong tan-aw enemies, mabungka gining atong nasod. Parehagod sa pamilya, mga saba man ang papa or ang mama, manglatos man ang mama o ang papa, pero ang ilang paglatos tungod kay kauban ka sa atong pamilya. So dunay limit, dunay purpose, dili kay para lang yun ka akong bunogon, para lang yun ka akong patyon. Kanabang mubuhat ko ani bisag sakit kay para ni sa atong nasod, para ni sa atong pamilya. Ug ikaw ug ako kauban ta niining maong kaluwasan. Manindog ta. Mga igsoon, si San Jose tao nga matarong ug naghatag kanato sa kaluwasan. Busa uban kaniya malaumon kitang moingon, amahan pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Amahan pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Ang labing santos nga amahan mipadayag sa misteryo sa manunubos ngadto kang San Jose, ang taong matarong, kanunay unta kitang andam sa pagtuman sa Dios nung kabubuton, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang pag-ampo sa imong katawhan. Gihimo si San Jose nga tigbantay sa manunubos ug sa iyang labing balaan nga inahan, pinaagi sa pangama ni San Jose, panalipdan unta ang simbahan sa Dios nung anak, nga gitubos pinaagi sa iyang dugo, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Giluwas si San Jose gikan sa iyang kagulanan, pinaagi sa usa ka anghel diha sa damgo, tabangan unta kita dinhi sa atong kabalaka, alang sa atong inadlawng-adlawng mga panginahanglan, ug diha sa atong pag-atiman sa atong banay, ug sa mga minahal nato sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Ang anak sa Dios naghago kauban si San Jose, isip panday didto sa Nazaret, tan-awon unta ang mga panginahanglan sa mga mamumuo, ug mudawat unta nila ang makiangayong ganti sa ilang paghago, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Namatay si San Jose nga gitambungan ni Jesus ug ni Maria,
pinaagi sa iyang pangama, sudungon unta nga mahigugmaon ang mga hilimatyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Nga ang atong igsuong nangamatay, pinaagi sa pangama ni San Jose, makasulod ug makatagamtam na sa langitnong kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Makagagahom nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama ni San Jose, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit muna mo aman, among higasan, ang kang Kristong kinabuhi, habiling bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata ninuha, among kaluwasan, dawata ninuha, among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sama nga sa amahanong gugma gialagaran ni San Jose ang imong bugtong anak nga gianak ni Maria nga Birhen, itugot usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan uban ang limpyo nga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga kami pinaagi sa angay mga pagdaig, maghimaya, magpasidungog ug magsaulog kanimo sa solemnidad ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon o mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigon ang pag-aanihi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa aking pagpanaw ning kalibutan, ang kauban ko kalisod ug pagsulay ang imong kamot nga kanako nagpuput. Maoy pasalig sa pagulig ikan sa langit nung amahan. San Jose, kanunay kong kaabag sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas ug kalang. Pagkabot sa mga gilaraw, tanang butang maayo, tanan ni sandiko kanimo. San Jose, among amang sa pagtuo, ang mahilong nga mga tunog mo, pagasundon ko, pagasundon ko. San Jose, among amang sa pagtuo, ang mahilong nga mga tunog mo, pagasundon ko,
tagasundon ko. Magampo kita. O Ginoo, panalipdi kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangilin ni San Jose. Ampingi nga maluluyon ang imong gibusog sa Eucharistia gikan niining altar. Ingon man ang imong mga gasa nga sa imong kaluoy, imong gihatag. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga panalipod. Mahitabo ra ni kung sama ni San Jose ato yung tumanon ang pulong sa Ginoo, labi na gyud ang paghigugma sa atong isig katao sama sa atong kaugalingon. So salamat sa atong mga halad karon sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga mao sila si Mr. Hilario Jr., Mrs. Lucinia Mantuhak, and Hermanos de San Jose. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Niya, salamat sad sa nagsigig padayon og palit na tog slots. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces para sa atong kumbinto. Niabot nag 53,235 slots ang atong halin. Niya napay 6,765 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naani 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sag 437 ka slots or ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Sa atong God's Healing and Deliverance Powers or GHDP para ni sa atong Holy Week o sa atong Fiesta Celebration na mga slots, naabot ng atong halin og 8,895 ka slots, napay 61,105 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, niabot na sag 320 ka 12 slot challenge. Ang ikatulo na tong slots ang haligi para ni Mama Mary or HPMM para itabang nato dito ni Father Arnel. Niabot nag 7,713 ang atong nahalin napay 4,287 nga kaning slots tag 100 pesos gihapon ni. So naasad ni siya 20 slot challenge nga tag 2,000, niabot na sag 52 ka 20 slot challenge ang atong nadawat. Sa atong pakpakan ang namalit na tong slot. Salamat kayo. Kung gusto mo minimum nga slot sa tulo na to ka slots, 700 ra gyud maoy amount ani. Nya kung gusto mo challenge, total challenges nato sa tulo ka slots nato 11,200. So, nindot kayo ato ning paspasag palit. Unya naadi ay pahibalo kining atong Grand Choir. Nagmeeting mi og among nakita nga daghan sa ato mga choir groups karon, mga 12 man ka choir groups nato dinhi. Pero daghan sila mga members dili kayo ka appeal sa Grand Choir. So gi-open ni nato to public. Ma-choir group member man mo o dili, basta interesado mong mo appeal sa Grand Choir, pwede na mong mo appeal. So ang ato rong gikinahanglan 5 ka buok bass voices kanang baho nga bass, 5 ka buok ang open niya, ang tenor voices 4 ka buok niya, ang alto 2, ang atong soprano daghan. So
Kinsa ninyo dihay mga dagkog tingog nga laki, ala naay 5 ka box slots available. Kinsa ninyo dihay tagning og tingog nga laki, ala apil mo naay 4 ka buok. O kinsa mga dagkog tingog nga babae, 2 ka buok ang atong slot. Unsa may basic requirement na amoy time, talent, commitment, nya dayon good life or good active life as Catholic or moral life. Ingnon talang po nga moral life. Kanang wa mo nagpuyo-puyo, wa nagkabit-kabit, wa nag same sex. Mao nay atong kuan. Nya aron mo makapa-enroll, adto lang mo sa atong opisina or contact mo sa atong opisina, labi na gyud contact sad mo sa atong mga in charge sa Grand Choir, sila si Brad Abit Habonero. Abanin cellphone number 095995842429. Ato yan yung i-flash diha sa screen dong. Ugma unya na lang. Og Sister Alma Tariman 0917-700-3615 or si Sister Karina Guerrero. Salamat kaayo ha sa mga Grand Choir nga nagserbisyo. Unya padayon sa mog support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Sa pagkakaroon na ni siya 338,000 ka subscribers o 238 na akong glasses nag-abot naman 238,000 subscribers nya padayon lang mog share, like nya kaning view nya kanang subscribe. Maka-enrich ni sa atong pamalandong, sa atong ebanghelyo o sa ato sang paghatag og income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Nya labaw tanan, malikayan sa ninyo ang mga scammers kay anhi man nato dinhi ipakita ang atong kaning official contact persons labi na mga account numbers. Unya ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Mao gina inyong sundon. Ang ato dinhing prosesyon ni San Vicente Ferrer kada Huwebes human sa alas 6 nga misa. Ako mong gihangyo kamong tanan nga karon untang mga panahona atong kuyugan sakripisyohan ang atong prosesyon. Kay mga liyatas Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer na makakabot untag kahusay hustisya ang atong nasod. Kay murag gigubot kita rog maayos yawa. Nya si San Vicente Ferrer usa man gid nis mga lig-on kayong nakigubat batok sa yawa. Ato siyang kanabang pangayuag tabang. Kada na Huwebes human sa misa sa alas 6. Unya ang ato sang Via Cruces kada Biyernes sulod nining buwan panahon sa Kwaresma human gihapon sa alas 6 nga misa matag Biyernes. Manindog na ta. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba.